Niya din si Gilio Malit, Pastor, ang about sa cosmology sa Greek means world o kalibutan. Ang pangutana kay kalibutan ba kay flat o circle? Ang pangutana kung ang kalibutan ba kuno flat or circle. So kung ang Biblia ang atong pangutan ng igsoon, ang kalibutan circle, lingin atong tan-awon. Isaiah kapitulo 40 bersikulo 22. Siya mao ang nagalingkod ibabaw sa kalingin sa kalibutan. So niyas balang kasulatan, lingin ang kalibutan, wala mag-ingon din nga flat ang kalibutan. Ekso ni nga ni, during panahong nilang Aristotle, galantaw nila kanabitang inig gitawag bitaw na tuog eclipse zone nga ang adlaw mutungod dinhi sa atong kalibutan, inigsigas sa adlaw ang anino sa kalibutan mo banda paingon didto sa bulan. Ug makita nila nga ang bulan adunay ngit-ngit nga circle. Kani adto pa na during Aristotle, during Plato, during Socrates. Gikan pang Socrates, abot kang Plato, hantod kang Aristotle, na-prove na nila pinaagi sa shadow sa kalibutan sa diyang adunay eclipse nga ang sun magtungod sa atong kalibutan ug ang hayag mo igo dito sa atong kalibutan ug ang landong sa atong kalibutan or shadow sa atong kalibutan mo banda dito sa bulan ug adunay porma sa circle. So diyan nila nakita ang circle ug mismo pa ang balaang kasulatan nag-ingon nga siya nagalingkod sa kalingin sa kalibutan. Igsoon niya. So, uso na kayong telescope karon, makapalit pa man gani kag mga telescope karon nga makita nimo ang Mars. Lingin ang Mars. Da mga Jupiter karon kita telescope lingin. Ang 8 planets nga makita nimo lingin. Oh, circle. Kalisod bigid kayo sa unsa lugar? Sa siyam ka planeta, flat ang Earth lagi na flat. Nga visible naman karon ang Mars, visible naman na karon ang Venus, visible naman ang Saturn. Asa ang logical thinking nato niya na nga ang 8 ka mga planeta circle o niya ang ato flat? Mo bitaw nga usay igsoon wala na ni prosper nga pagtulunan kanang gitawag sa pagtulunan sa World Last Chance. Sige naman nagkasayop ang World Last Chance kana sa website dia. Kaniadto ingon sila mabanhaw ang Pope John Paul. Asa naman pagkabanhaw ni Pope John Paul? Mo man gani mga pinangga nga kinahanglan study to show that self approve unto God. Og matud pas balang kasulatan, ang ako mga katawan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Inon, gigo ra man ang ipangutana ni Gilio Malit, wa man ko nagtuo nga munay hunahuna ni Gilio Malit. Bueno, nakabsen kita sa atong first portion. Aya paghawa mo, balik kita karon tutod.